Gisiguro sa Davao City Water District nga dunay igong supply sa tubig ang syudad karong taliabot nga panahon sa hulaw o El Nino. Ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel? Sara, dili gayud matod pa magkulang ang supply sa tubig sumala sa Davao City Water District tungod kay gawas sa surface water source na po'y surplus gikan sa mga production well. Sukad nag-operate ang Davao City Bulk Water Project. Kini na ang main source sa tubig na ginasupply sa Davao City Water District sa ilang libuan ka mga konsumante. Sa Bulk Water Project, nagikan ang tubig sa surface water nga nagdagayday sa Tamugan River. Apan sa taliabot ka panahon sa hulaw, sumala sa DCWD nga walay angay nga ikabalaka, sanglit dunay surplus sa tubig ang ahensya. Gani kung sumahon ang kapasidad sa surface o groundwater sources, moabot sa 728 million liters ang production capacity o ang volume sa tubig nga kaya i-provide sa DCWD matag adlaw. Ana lang sa 52% ni ana ang inadlaw nga demand. Dako gihapon ang surplus sa ato ang water supply kumpara sa ato ang water demand. So we still have around 48% no na ma-consider nato as surplus water which we can use to absorb more service connections considering that we are still at the stage that we're ramping up ang ato ang expansion especially sa District 2 areas, and at the same time these surplus pod ato ang gamiton as part of our contingency supply in kaso nga aduna joy epekto ang huwaw sa ato ang supply sa tubig sa ato ang syudad. Sa karon, ana alam sa 20% sa production wells o groundwater source ang ginapaandar sa DCWD, sanglit ginauna paggamit ang surface water source. Busa ang 80%, naka-standby lang o paandaron lang kini kung gikinahanglan. What are those needs? Immediate is kung naay kakulangan sa supply coming from our surface water source, or if musaka ang ato ang number of service connections. Sara, parayon pahimang no sa Davao City Water District ang ngadto sa ilang mga konsumante nga parayon gihapon no nga magapondo og tubig gamit ang mga limpyo ug covered nga mga containers ang na sa mga nagakaitabo nga water interruptions. Sara. Okay, daghang salamat, Argel Relator.